Basihan diri, imo asawa? Iya. Anong grasya? Congratulations. Masa na ka mo ngayon, Lola? Yan ang beneficiaryan nitong kalibreng bigas. Di kang kan Manolitong Abadji. Thank you. Kada semana mat yang pagpinanhatag every week. Kaya lang itong beneficiary. Oo, di mo. Thank you. Okay, makadi kami. Oh, bye. Oh, bye. Oh, bye. Ay, ano yung garo bilin? Ikaw? Oh, congratulations. Ano libre nga bugas? Ikaw ka marong ito nga Abadji. Si ikaw ang among beneficiary yan ah. Ikaw ang winner, ikaw magdaog. Ileton para ako nga libre nga bugas. Ano mo lang bilang yan na bunot? Thank you. Unexpected blessings. Number 34 na yung number sa nabunot. Ugaro bilin. Salamat. Oo. Tikan ka manulito, ay nakiya. At magurang. Ato niya kuan, gawas. Tapos, itang pagre-relate every week kasi niya yala binubunot. Next week, posible magdaog ka na naman. Mabunot nga nila naman yung number, ikaw na naman kamahaddan. Salamat. Kadi kami. Sige. Correct? Yan din grasya. Libre nga bugas. Ikaw ang winner han ang palibreng bigas. Girarapol ni Kuya Lito ini nga Abadjis. Libre la ini. Paran hain. Salamat. Oo. Sikang kan Manolito. Adit siya. Han? Libre iton nga bugas. Salamat. Oo. Makadi kami.